Sa miaging Biyernes sa hapon, gideklarar ni Vice Mayor Michael Rama, ang chairman sa Sinulog Foundation, nga opisyal na ang pagbukas sa virtual Sinulog Cultural Presentation. Apan pagkasabado, gibakwi ang nahunang pronouncement diin wala na mahitabong performance sa mga contingent sa Enero 17. Ano yung report? Can stop our fiesta, Senior Santo Niño, Advent Senior Santo Niño Fiesta. Follow our 41 years of celebration of Sinulog. Ingon ni Masaligon si Vice Mayor Michael Rama sa unang pagpahibaw niya sa opisyal nga pagbukas sa Sinulog Virtual Presentation nga ipahigayon unta sa Enero 17. Apan sa pagkasunod adlaw, Sabado, ipahibaw sa Sinulog Executive Committee o Sinulog Foundation ang pagpasundayag sa mga contingent sa Sinulog 2021 pinagi sa virtual platform dili na mahinayon. Nahukman sa Sinulog Foundation, hulipan ang virtual presentation sa mga maanindot nga presentasyon sa Best of Cebu. Hinuon adunay kahayag nga madayon ang performance kung mag-arang-arang ang panahon at tul sa ika-500 ka tuig nga kasumaran sa Kristyanismo sa nasod. Nakigtagbo na ang SFI sa mga choreographers subay sa ilang nahimong desisyon. The data as far as COVID-19, we have decided to put it on hold and seeing 500 years Christianity as an opportunity for purposes of having the Sinulog edition. Kauban si Cleofer Lumayag ug si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.